admin staff, and also Assistant City Engineer, Engineer Adonis Fuerzas. Diba? Medyo lisod dyan siya Kuya Jim. Kapag maing ani na nga, i-shoutout. Daghan mo gawin sila. 40 good sila. enumeration today. Oo. Ako na lang yun ako nagitulog ako ang second floor. Ako sa ganun ako nga, asa pa man ang wala. And syempre sa itong mga city councilor, labi na kay Ma'am Shara Isabel Uy Salazar. Hi ma'am, good morning. Good morning kaninyo diha tanan. Syempre, sa itong mga pinalangga nato diha nga karon pa lang daan, daghan na sila gipangandaman. And syempre, very thank you kay Ate Jaira sa mga ning salmot sa atong Nature Challenge. Yes, sobra Kuya Jim. Actually, wala kita nag-expect ato no kay Di daghan no, mas yes. di triple Si Ma'am Shara actually na-mention naman gyud nato siya last week. Grabe gyud iyang pangusog gyud anang City Nature Challenge. Ana gyud siya sa kuha nga ni tukar daw iyang pagka-competitive. Wow. To the point nga naabot sa sky ang iyang self. Nilupad na siya, nalangoy na siya. Grabe trending kayo to sa Tijay, no? Kaya actually Kuya Jim, nagikalingawan ng ginawa to. Kaya gusto daw niya nga something daw na makakatch ang attention sa itong mga tago-menus. Grabe, Jod. Yan, ingon ko sa iya nga, ma'am siya, di mo ni siya branding, pero proud ko sa imo ha. Okay. Nangita dyan kag pumaaging, ma-advertise na to ang City Nature Challenge in a way nga, mapansin yun ta. Yes. And I think it's really effective. Kaya naapod siya pa-price Kuya Jim na pickle sa tong paddle. Wanag yun ding tagom, City of Pickleball. City of many things yun actually ang tagom Kuya Jim. So known na siya sa daghan kay nga butang and actually Kuya Jim kana makakita ko og posts kana ganing ato mag-post sa city government na naatay ingon ani nagpagawas tag ingon ani and I see people commenting na unta no naapod mi dinhi ingon na unta ani pud mulihok ang ato ang mga city officials. Ang LGU, yes. Murag ing ana gani unsa ta ka-active, unsa ta ka very kanang transparent sa itong mga tago-menus kay it's really kanang garbo gyud nato na siya no. Diri lang gyud na it's only in Tagum City Ate Jai. Tinuod ba gyud na and syempre abangan ninyo kasi si ato ang city mayor nagpa-fabricate sa kuha og 20 mula mo sobra pa na siya 20 ka mga post para sa pickleball. I really Kuya Jim. Yes. So buhatan na jud siya og buhatan siya og pickleball subdivision. Diba? Wala ka kasagang. Maresi ka. Wala ka kasagang sa pickleball subdivision. So mo ba na siya Kuya Jim ang kanang ginamug na karon sa fabrication nato is wala pa kabalon sa plan ni sir basta instruction is ako Jim himo og post sa pickleball. Actually Kuya Jim na inyong office ang very pabor sa mga sugo. Mo jud na tanan. So sa to ang team nato sa fabrication kabalo mo Tijay ang pinaka tawag anang pinaka vitamins gyud diha sa buhatan nato sa City Engineering's office under sa ato ang maintenance division sa fabrication section kanag yung mga instruction kanag yung mga trabahoon. Actually Kuya Jim, I would always kanang think ba no nga ato ang mayor ang grabe brains man jud na siya sa tanan projects no. Pero talented gyud kaayo og very smart gyud ang iyahang mga gina-handle. Ayan, syempre makulbaan ka kay City Mayor pero na ikaw galing ng steel tape. Ingon ana na atong amahan Jim. Sukat ni kinalan mo ni nga sukat. So very jud kay na si sir na while nga sa sige mig uban makaton jud ka Tijay. Pares na ako nga gusto kay pud makaton daghan kag learnings nga makuan sa iyahan. Literal gid kay na siya ang atong mayor nga kana gani and very hands-on gid literal nga hands-on gid kay na siya guys. Maibog ka sa iyahang kanang knowledge niya grabe ka power. Yeah, and very kuan pud siya kay Jim no kanang bisag kumbaga ang tagom gihimo na gini ang balay. Ano gid kay siya iyaha gid ni pagkahuman sa kanang mga sports tawag anang unsa ni adto na pud sa mga nature. Tarungon ko na. Nako plano para ato. And syempre, daghan pod ang mga lumulupyo na to syudad sa Tagum City. Happy pod kaayo sila. Yes, and very hospitable atong mayor. Ayan. And syempre, abangan pod ninyo mga suki na paminaw sa kahinan kay
change is coming. Wow! Saan mo na nga-change? Na-change kasi ano ba siya, Jimmy, perti kanindot ng atong syudad sa Tagum City, pero itong mga signage na to, itong mga signage na to si slow down, napagipanghimo ni mga gipang arthritis, change it. So namin dito, labi no, na to ang City Economic Enterprise. Kung nakita niyo ka na si slow down gani nga kanang kusog indagan sa kyanan, ya feeling ni slow down nga burag siyang punteriya sa kyanan, nga ni wave siya, nabawag ang tubo. What the? Oo, so nag-interpretative dance di ay yes, dito na dyan ako na-realize nga tawag anang tungod sa daghan kay mga biyahidor, labrador, kargador ning syudad sa Tagum. Sila na lang nagalikay sa mga car accident. Diba? Oo. Madamay man gud sila halos permanente ba no? Soon natay gina-fabricate and syempre design gyapon na sa ato ang mapinanggaon kaay nga city mayor, mayor. Very visionary. Syempre makita ninyo kung matingala mo, basig pa na mo ipang pull out ng uban nga mga signage nga mantiner di sustiner sa anak kay nagahimo pag yun in town no. Kaya dili man na photocopying inik-ana nimo mugawas dayon. Taas pa na siyang proseso. Kay diri student sa Tagum City aduna kay due process. Samo ka sa due process, oy. Guys, naadji plano ang tanan. Ayan. So, ilista na to mga sigon sa mando sa ato ang unsa na. And syempre, Ate Jai, aduna tay pahimangno di ay no, labi na naisgutan na to ganina to mga nagdula og pickleball. Yes. Labi na particular diri sa tong likod sa ating City Hall. Syempre, basa-basa sa mga signage kay aduna tay ginabutang diha nga pickleball 7 p.m. only. Kulbaan ba ako sa gym? Ka-appeal ba ako sa nag-pickleball din ha? Pero yes, until 7 p.m. lang siya. Kaya naay nag-butang po dira nga push bike. And syempre, push bikes onwards. Muna yung nakabutang sa tong signage diya. And gikan po na dito sa CEO Fabrication Office. So, dapat po, mindful po ta. Oo. And syempre, tungod manggod sa kagrabe ka trending kung ni pickleball at Jai. Pisag asang kanto na. Napatoy nag-trend nga lubi lagi gamit pag kita ko na kayo. Diba? Lubi. Okay, grabe yun ang taga-syudad sa Tagum City. Actually, ipangita na ako to sila nga mga vlogger kung hain to dapit nga lubi may gigamit nila. Basta hindi ay jud kadulaon lang gyud sila Kuya Jim. Yes, that's yung mga tao nga love jud kay nila. Kato gani mga dili kay nako makita sa unang sporty sa badminton, tennis. Karon kay nana sila tingana lang kung unsa na tawag anang nana sila sa court sa pickleball. Diba? Na-active na wala lang gid pa siguro nila nakita ang ilang sport ato na time. So at least na ay kickball, pickleball, fishball. Magkahuman fishball. So ang dami-dami pa ring ball ng syudad ng Tagum City. And syempre Ate Jai, sama na sa to ang ginakuan nato nung ang pinaka-highlight sa pickleball, actually, dili man yun ang kanang pagdula. Yes. Kato man yung ilang mga outfit. Diba? Grabe yun ang mga outfit, Ate Jai, no? Gigastuhan na. Makaana dyan ka ba nga? Dili dyan ka pwede magdulag pickleball kung nakabarong ka diha. Dili pwede. Kinahanglan katong dyong kuan-kuan katong na ay labyog-labyog ang unsa na. Katong short unya man ay sayal. Anak gyud dapat kay Jim. Ato dyan ang labanan, no? So, and dapat naka-match ang imuhang outfit sa imuhang paddle. Yes. Dapat. Sa una man god ang paddle kay kuan na siya tawag anang mo na kuan sa mga fraternity sorority ang paddle karon mo na siya ginabunal sa pickleball. Pero katong naa sila yung mga karelasyon, sila yung mga uyab kan mag-cuddle sila. So ila pod to. Lahi pod na ila. Lahi pod to nga klaseng. Lahi pod to nga klaseng nga pickleball. Inyo pod na. Inyo pod na. Inyo na. Storya man pod na ninyo. Ayan, so labi na diri sa kilid sa Tonyo City Hall, Ate Jai, no? Makalipay ba yun, no? Kaya ang uban, busy kay sa pickleball, na naga-basketball, diri po sa tong open arena, na ay volleyball. Yes. Na ay senior spark. Na naga-badminton. Na naga-badminton sa bagay. Ang syudad sa Tagum City, daghang mag-fiesta. Diba? Daghang eat all you can. Yes. So, diri po, sports all you can. Mo na nga to ang amahan syudad sa Tagum City nga kanunay gyud na siya nagkuan og mga sports facilities. Ayan.
kahit saan ka lumingin. And syempre, sa unsa na sa ato mga bisan pag sa suok-suok, adunay mga basketball court. Actually, Kuya Jim, bag-o ra pod na, di po siya bag-o, no? Kaya marag last week to na ako nakitaan to. Nagbutang sila og pickleball nga kanang area sa DepEd. Yeah, DepEd. Og sa atong school, which is dito sa Pilot. Tagum, Magugpo Pilot Central Elementary School. Thank you so much sa ato ang team, labi na sa ato ang visionary nga mga artist pod kay nga kuhang-kuha ang gusto ipasabot sa ato ang City Mayor. Thank you so much Butchan Brothers and kay Makoy, kay Gamoro og kang unsa ni tawag aning sa tong team nato diha sa fabrication. Ladies and gentlemen, malipayong buntag kaninyo diha. Yes, of course. Kudos sa ila Kuya Jim no Ay, kanang. lagi na. Ang ano lang gyud no kanang pag mustorya si Mayor, dapat naka-take note sa Catch utok. up. Dapat ana gyud na siya dayat so guys. Always, even ako, pag nana siya instruction, nagasulat jud ko. Okay. Siyempre, makakauntaog kaning mani, makalimot ba? Oo, labi na ka nang nag-invite og ka ng mga hab-hab. Oo. Yung pag singlo nakakalik. Sa ito? Ayan, so thank you so much kaayo sa inyo Jerson Butchan sa ilahang very artistic pod kaayo. So syempre no, nagpa-school na gyud Ate Jai. Gikan dito sa mga DepEd. Diba? At syempre nag-trending siya Ate Jai. Yes, Kaya actually, mga Kuya teacher, isa sila sa mga na-excite. Isa sila sa beneficiaries. Ako lang pangutaan natin siya kasi wala pa ko'y idea. Pila ba na ang paddle niya sa paano kay idea? Nag-arrange siya Kuya. Wow, nag-arrange. Kung gusto ka mag-start lang sa Kuya Jim og very small ka na practice lang sa ka. Naay 1,000 plus. Duha na siya kabuok with ball na siya. Mo din na yang ano. Pero katong mahalo na Kuya Jim, nga marag na siya ka ng foam, mga inana. Mag-range siya mga 3K. Isa ra kabuok. So, grabe po ang mga namaligya og mga gamit pang pickleball, paldo-paldo. Paldo kaayo Kuya Jim. Saka na yung mga lumulupi siya din sa Tagum City nga mga private sector nga na sila yung mga area nga mga vacant gina-allocate nila as pickleball area. Yeah, naapod Kuya Jim. And of course, naapod tayong mga kailan to. Of course, mga businesswoman na to, businessman na to, daraangan na pickleball court. Naapod sila for rent na Kuya Jim. Yes, ang uban manggod kay kanang ganahan pud kay kato mga kuan ba. Syempre abangan ninyo diha sa Nabintad River atong Nabintad or diha sa may Madaom. Pero napalahi na diha ako'y nagsuggest kay Sir. Dito gid sa may Suba. Tanaw na to kinsay pinakahawd niya to magpickleball be. Dirita ning kuan ning bye-bye. Dirita. Mag-pickleball ka naglutaw. Naglutaw, di ba? Unya magdagan pagid na. Di ba? Daon sana the moving pickleball. Pag mataga, bonita. Siyempre, Ate Jai. Ang dami-dami natin na pag-uusapan. Diba? And siyempre, speaking of school, Ate Jai, kung nakita sa itong mga lumulupi nato syudad sa Tagum City, ilang naobserbahan nga nagpangandam pod ang mga nagunang mga duol kaayo mga traffic zone nato nga mga eskwelahan, particular na diya sa Manga o Tagum City National High School nga kuan tawag aning ning luag na Ate Jai. Yes, Jim. Actually makita yun ako every time moagi ko din ha. Extended na. Extended. And syempre there's more. Wait, there's more. There's more kasi ang soon to be ang ato ang Imelda o Magugpo Pilot Imelda Elementary School. Nagsugod na po ang construction sa pag-adjust sa ato ang gate. Kay para kuan tawag anang sa term pag nagipalaypo. Dako ram kay ito siya pag humaglaypo ning punhod. Kay para magamit ang katong area which is ano kaayo. And syempre sayo kay sa buntag way ba last week Friday wala pa 6 AM. Nato ang City Mayor dito nag-inspect na siya ng unay. Syempre abangan ba hopefully nga matapos before mag-start ang ato ang opening sa mga classes. And of course Kuya Jim daghan og magmangutana gyud ana no nga syempre andalan blockingan na pod for a while dapat yun na siya buhaton guys mga Tagumeños kay para po ni sa safety sa atong mga estudyante. Pag sunduon kasi sila before atong mabantayan mas samot ang traffic din kay kaugalingon left
Right? Oo, di ba, Ana? Tabok-tabok and So, we're so very thankful kay naingon, Ana, nga mga idea nga. Yeah. I-offset na to kay daghay Di maka-benefits. ba? And kato sa mangga gari Kuya Jim, di ba na waiting shed? Na waiting shed, oo. Kung halimbawa, sa katong mga dugay na gid nga panahon, nga nisigulat-hulat sa ilang, gusto sila magkarog relasyon, adto lang mo sa Tagum City National High School, diha sa kanang mga, ato ang waiting shed. Lingkod lang mo din ha. Lingkod mo diha, kay mo na ang lugar, sa katong mga wala pa'y mga uyab, diha lang mo mag-waiting. Ano da ito? Yes, 150. Lahi po to siya. Lahi dito siya. Dito siya sa may unsani. Mauto siya. Mauto siya, Ate Jaina. Bitaw ka ng mga, nag-una nato nga mga traffic. Ito mga traffic areas nato, Ate Jai. So, we're so happy kinimengon, Ana ba? Masorpresa na lang ta this coming opening sa itong mga school. Diba? Abig brigada lang. Siyempre, nagaduol na po ang brigada. Okay. Asa mo gina-assign na usually? Actually, ang amo ang buhatan at amo ang opisina, wala gina siya gina kay paborman ka ayo. wala siya gina sa nagkalain dia sa specific. Kay unsay mga needs itong backup man ni. Ana din. So usually Kuya Jim, pagka na naay mga nag-volunteer, mag-give og mga pintura dito ba sa na sa inyong dito na sa mga schools nila. Diretso na ba na? Lahi pa tong mga gina-donate for LGU for fabrication sa tong mga Care for School chairs. Diba? Pero Kuya Jim, kung kinsa may gusto mag-donate Kuya Jim, yes, mo na to halimbawa gusto mo mag-donate og mga unsa na pintura, just visit our very humble office. Yes, very humble. Tala mo sa ato ang City Engineering's office. Look for Engineer Catherine Polmano kay sila ra pod na pwede ra pod mo direct dito sa ato as sa CEO Fabrication, pero mas prefer nako nga moagi gid mo sa ato ang City Engineering's office kay para sila pod na nagahan-ay diha. Oo. Para pag abot dito sa amuan, naka-sterilize na ang pintura. Diba? Sa katong mag-donate ng mga pintura, labi na katong mga nagapaminaw karon, halimbawa na yung mga dako kailang mga heart, mga big heart nila, Ate Jai, they can donate paint. And syempre, sa to ang mga nagkadai ang mga schools pod nato nga magbrigada, pwede na pod kaayo dito, Ate Jai. Diba? Hapit na pod ba jud Kuya Jim? And of course, highlight na pod na siya sa ato ang DepEd. Yes. Magtinabangan. This year, wata ka balo, unsa na po ang ihatag, unsay mga pakulo. Diba? Kasi ang ato ang Department of Education sa ato ang division sa Tagum City, dami-dami na sila mga pakulo. Yeah, last year Kuya Jim, very nakakita agad ko sa opening ato. Ang opening bago mag-deploy, grabe ang mga donation Ate Jai. Matingala na lang ka nga nung TV naman TV naman washing machine man bibi na. Na yung washing? Thank you so much, Sir Marfren Serona. Yes, Sir Marfren. Isa po na siya sa nag-facilitate ng mga yun. And syempre sa itong mga sponsors na to. Of course, daghang kayong salamat. Unta, dili mo muundang. Yes, and syempre, good morning kanimo Kagawad Sharon Fuerzas Parcero all the way from Barangay Bingkuan, Tagum City, and Kagawad Lani Baldon Maog. And sa tanan nato mga barangay functionaries nato diya sa Barangay Bingkuan, Tagum City, labi na kay Kagawad Junilo Valderrama usa ka malipayong buntag. And syempre happy listening pod sa atong barangay captain nato diha. Barangay Captain Eleanor Maog Mendez, and the barangay captain of Barangay Busaon, Tagum City, Barangay Captain Joel Benaneng. Wow. Yung mga yung mga unsa ni tawag aning mga buutan nga mga unsa na liwat buutan nga isog. Kabalo kay Jim kanimo yung kasakog mga buutan ng mga barangay captain kina. Take note no sa akong mind ba. Yeah. Kung bisita ka pohon dito. Basta mo ato ka sila mga barangay di ka mapas mo ti Jai. Di ba Kuya Jim? Dili ka masuko sila mulakaw ka di ka merienda. So sa isa ka adlaw pagutumon ka Kuya Jim. Ato mo barangay. Ato mo dito. Sa ako magkabuang man na sila kay pag unsa to kung tuyo mo ra gyud to. Kagyo yung ko dayon. Magkabuhan na silang tawag. Layo na, manawag. Balik na lang pud ko kay kinsa bagod ko. Kinsa bagod. Budili sa grasya. Maingon ani ba itong lawas ko di kita. Grabe. Ayaw po kaya, Jim. Ayan po, and syempre, Ate Jai, syempre, nahisgutan po nato kanina ato ang nabintad. Syempre, gi-visit po siya sa ato ang First District Congressman Honorable De Carlo Uyuoy. Nibisita siya dito sa ato ang nabintad kauban atong City Mayor ug ang ato ang mga special guest. Nangadto sila dito para ipakita
o ang mga nindot nga mga plan sa ato ang city mayor soon. Of course. Kay isa pa yun na sa mga lugar nga proud kaayo atong mayor, Kuya Jim. Oo. Kay isa po na siya mga kanang palangga kayo nga lugar. Yeah, syempre diha man siya na tao. Diba? Diba? And makapamalandong gid na siya din ha. Oo, Ate Jai. Syempre, ato ang mga unsa diha, ang ato ang mga pinalangga pod nga mga lumulupyo diha, labi nagmatumog na binta na ilamian kaayo nga kape diha. Yes, ilang Kagan Native Coffee. Coffee. Oo, sige lang na to? Kagan. Kagan Coffee. Oh, Kagan. Oh. Social kay Kagan. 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 Ang Kagan Coffee, and of course, Kuya Jim, naagid ko yung pangita dira always, Kuya Jim, na nilutuan nila, gani, Kuya Jim. Mura siya, basta manok siya, mura siya curry, pero dili eh. Kanang creamy siya, nga halang siya, basta lamig. Okay, mamahaw na ta. Oo, di ba? We're talking about food. Dito, lamig ina di Ate Jai. And syempre, nagpadayon gihapon kung mabisita mong nabintad, pwede mag-bonding pero kinanglan ang inyong dress Yes. naka-Filipiniana mo. Lakasagang, no? Ato kayo nabintad naka-Filipiniana. But if na-aji mo to, Kuya Jim, no? Wala, dili lang yun itong grabe yun kayo pinapuo. Yeah, dapat conservative lang yun ta dito. Conservative. Itong mga irespeto po nato ang ato ang mga lumulupyo dito ng mga Islam. Yeah, Siyempre, bisita tayo dito, picture taking, kaon-kaon, and basta dito na lang tama maliit kung ganahan man galing ta. Actually, support mo lang ito itong mga local businesses. Yes, kay mo na makanindot kaayo Ate Jai. And syempre karong bulana, halos nagapa si ugdag yun ug walay putol ang mga programs, labi na maisgutan lang nako tong mga operasyon tuli. Oo, katong mga wala pay tuli, pasalamat jud ko na mga ingon tuli ba, at least nagsabay mi sa akong papa. Nagsabay sa papa. Papa anak. Oo, papa anak. Syempre, ang uban man good kay unsa na dagko na sila magpatuli, mga ingon ani mga edad sa tuwa kay makadawat mo sila 20,000. Oo, sa tuwa mo ra gihapon makadawat gyapon sa 20,000 kung magpatuli sila mga 30 plus above. Pero ang gamiton na chainsaw. Oo. Tawa lagi ka. Chainsaw plus trip to Jerusalem. Yes, anak gyud. Ana ang mahitabo. So para dili mo maputlan og chainsaw. Choice na ninyo ha. Choice na ninyo. Ate Jai, matutagla Filipina. Di ba? Hapit na, nindot na kayo to ang dako kayong indoor nga volleyball court na to. Ay, oo, Kuya Jim. Actually, diba? Kuya Jim, no, grabe good ang kaning mga indoor na to nga basketball, volleyball court, Pickleball court, tanan na gyud na klaseng court, badminton na siguro next na to event. Dito ibutang ito ang badminton. Oh, di ba? Sinasabi ko sa inyo. Hindi mo pa naisipan pero tumurok na. Hindi mo pa naisipan pero naisip na niya. Tumurok na siya. Ayan, so na dito ato ang indoor na to. Indoor ba tama? Indoor. Dili outdoor, no? Di po ko kaingon, Kuya Jim. Oo. Ayan, so abang-abangan na to ang opening ana mga suki na to di paminaw sa kahanginan kay makalingaw gayud kaayo na siya and tawag anang and syempre thankful pud kaayo ta speaking di ay no. We're talking kanang lugar di La Filipina doon lang magidiha ang Nueva Versa kung hain na diha nahimutang ato ang landfill. Yes, Kuya Di ba na landfill na to diha? Di ba sa una magreklamo sila kay grabe jud kabaho kay naa diha tanan and syempre ninsubida ko tong milabay last week lang. Dili jud ka makaingon nga na di landfill diri. Diba, Kuya Jim? Wala siya amoy, ang iyang amoy niya Axe. Chocolate? Chocolate nga Axe. Bitaw, dili jud mo kutungod kay wala nagitugtan sa tong amahan syudad sa Tagum katong ginatawag nila og kay-kay. Katong mga ining na-i-drop nga basura, burag payatas ba nga daghan og mangita og mga kuan and dili na masugat ang city mayor tungod kay isa to siya sa mag-cost og mga sakit-sakit. Tawag anang mga dili nindot nga baho. Yeah, also, yeah. And syempre dito nako nakita Ate Jai sa atuang landfill. Dito man nagsugod ang atuang fabrication sa atuang kanang mga tabon sa atong mga septic tank o kanang mga drainage nato diha nga pang school nga mga gitunaw nga mga plastic friends. Dito man na siya nagikan. Dito na siya kay ginasegregate man dito ang mga malata o di malata. Di malata ang mga recyclable. And, yes. Katong magamit o dili o sige na lang og gamit.
Uy! Bitaw na dito siya. And syempre, kanang ato ang program pod sa ato ang City Mayor, the only city nga naingon ana nga programa ang kanang libre suyop septic Yes, tank. Kuya Jim. Isa po na sa ko ang i-commend yun, Kuya Jim, no? Oo. Kaya nga naman, Kuya Jim, isa mo ko sa naka-benefit, ana, Ay, Kuya really? Jim. Yes. Wow, may And pa. kay for the last 2 years, Kuya Jim. Mo kay- ginasuffer ninyo. Yes, so much. Grabe Oo. good kay. Katong sa una kaya Jim, di man may mag-mention no, pero Oo. di mag-mention pero i-mention. Oo. Mag-mention pero nagpa-private mi kay wala pa Mahal may ang nakabalo. private, Ate Oo, Jai. mahal. Wala pa mi nakabalo about anang libre nga sweep septic Oo. sludge program sa atong mayor no. Pero Kuya Jim, grabe gyud kabaho among balay for Oo. almost 2 days kay tungod sa ilahang pag-ukay gani Kuya Oo, Jim. oo. Pero Nakuha gyud siya na halukay ube. Gabi good. Pero naapa siya nabilin. Bilang nila Kuya Jim ba? Which is very sad gani. And katong... Sa private na, Oo, ha? sa private. Pero katong nag-try me, no, syempre, naadjud ko atong time na nagpa-suyop septic tano and very abtikar yun na ato ang mga nagapa... Mga tigsuyop. nato na na. Ato ang social security system nato sa syudad sa Tago. 4S nato, no? Oo. 4SDI, oo. And then, pag suyop nila Kuya Jim, nag-expect ko Nabusog sila? Ay, murag mo baho gini mong balay. Oo, No, na ako oo, unang oo. expectation. Pero Kuya Jim, na sila ginamot ang na chemical and Yes. suyupon yun na nila, grabe, from to the bits. Yes. Yun. Hantod sa kinalasang kuan, Oo. optic nerve sa iyong septic Ay, tank. waswasan pag yun nila Kuya Yes. Jim. Nga na sila kahawd, Ay, no? anak po sila ka, very critical sa ilahang So, trabaho. kudos sa ato ang mga team nato, especially, actually every morning, bago ko maabot diri, mag-time in, nagi na sila diha sa akong agianan nga they're waiting sila mga schedule and chika-chika gamay and dili pud lalim pud ang ilahang part sa ilahang job to rest assure nga kinahanglan nasuyupan jud Yeah. insakto. So dili na ako magtaka nga nung mga tambok ay to sila. Okay, pag dili na makarga sa ato ang truck, alalayan na lang dito. Bitaw Ate Jai. So thank you or salamat kay sa tong City Mayor nga naingon Yes. ana nga program sa to ang syudad sa Tagum City and the implementing office, the City Environment and Natural Resources Yes. Management Office or CENRO, headed by Engineer Vivian Bahalya. Bahalya. Thank you Okay. so much jud kaayo no. Kato pag human pag nato Kuya Jim kay naniudto pa mi. Kay nakaanay ko nga wala kay Walay baho. baho, no? Wala jud Kuya Jim. As Kuya in, Shan, zero wala jud. day baho, malipay yung buntag kanimo. Duki Shan Bayang sa tanang Bayang family. Good morning. Labi na kay Ma'am Jacqueline Bayang sa ato ang City Yes. Human Resource Management Office. Good Oo. morning. Kung gusto sila magpa-schedule Kuya Jim, Oo. nila kung gusto mo magpa-schedule, you can message the City Government of Tagum. You can also message Ma'am Shara Uy Salazar's Yes. Facebook page or Syempre, our City City Mayor. Mayor. Oo. Mayor Rati Uy's Pwede ra kayo mo Facebook dito. page. And syempre sa katong walay mga cellphone, nga katong yung sulat-sulat, o mga handumanan sa usa ka awit. So pwede ra gid mo mag-letter dalawon niya diri sa Yes. City Mayor's office. And syempre ang atong City Mayor's office na pod ang musend dito. And syempre Ate Jai atong hangyo di ay sa ato ang mga naga-request o unsa man klase ang ilahang unsa man nga mga klase ilang gina-request diri sa ato ang LGU Tagum City. Butangan jud og kanang unsa na mga contact number Yes. nga not just once but twice. Oo, daghanon jud niyo ang Yes. number nga ibutang kanang matawagan. And kanang ma-contact yun Kuya Jim. Oo, kay ang mahitabo, mahimo manggod og kanang mo na nga malangay manggod ang inyuhang Kasabaan na mo. Oo. Kan malangay mong good na. malangay ang inyuhang pag-atiman sa inyuhang Yes. request tungod kay ginapatagna pa na. Yeah, and Ipatagna pa na full name o nay number gihatag isa ra pud ka buok nga number dili na makontak. Di pa rin makontak. Oo. So atong pahimang no kung butangan atong napulo ka numero diha Yes. sa inyong banay ninyo kay gina try to reach gina siya kay parang dili man pud pwede halimbawa ka-schedule na sila karon pag contact ato pila ka oras nga kinuntakay dili pa so dito na pud na Yes, next ano na move pud yun na siya. Move yun ta gamay. So medyo matanggal mo kadali. Di mo siya matanggal pero balikan mo na inig ka ugma Oo, pa. di Ate Jai, balikan sila pag makontak na. Oo, mo gina paningkamutan jud na namo no. And ayaw po pagukod guys. Pagukod. Ayaw pagukod. Oo, and syempre ang pinakaano ana mo na nga malangan kaysa sikihor pa ba ito pangitaon.
Di ba? After 2 years pa na po mabalik, amo ni ang mga kuana ni January 1, wala na suyupan, gidili ma-contact, mag-note Ginalahin man ang sila. number ato nila. So ayun ninyo kalimti nga Ano, magbutang mo? mog daghang number. Bahalag sa inyong anak ba or kanang mabilin sa inyong mga Yes. balay, kana sila or silingan na lang ninyo. Gikan kay kuan Haron Hinoves Obeda. Lebe sa taga City Architect nato. Yes. Gikan kay Junit. Good morning, Sir Jim. Napay slot sa patuli. Kasagang. Kinala ka magpatuli Junix. And syempre sa tanan nato mga staff nato diha kay boss, kay unsa na Sir Julius Imboy, and syempre kay Sir Limuel Flores. Kay Sir Eric Clemente, kay Sir Lakay Clemente, malipayong buntag. Kay Shang Shang, kay Ma'am Sheila, and the rest ato ang team nato diha sa ato ang Carcho. So speaking of katutuli Kuya Jim, no, and if tinuod gyud nga nagapagita mo karon kay summer ba Kuya Jim, tingtuli ba jud karon. So kanang kung gusto mo makabalo kung asa ang mga schedule sa to ang tuli sa mga barangay. Nagbarangay na ta, di ba? Nagabarangay ta tungod sa ato ang Kuyog Caravan, of course in collaboration with our Congressman Di Carlo Oyuy. Pwede mo visit sa ato ang city unsa naman City Health City Health Office, and of course kung dili man ka sila na inyong partner. sila ato ang partner karon ana no. Pwede pod kung kinsay gusto na magpa-update sa lahang mga birth certificate Kuya Jay, Yes! or mukuha og national ID, pwede mo ma-add to dito apod sa specific nga mga barangay. You can also follow the Facebook page of our City Registrar's Office. Ayan. And syempre, ang pinakagihinam-hinam pod nato adunay Memorandum of Agreement. Yes. Gikan sa ato ang Land Transportation Yes. Office, tali sa ato ang City of Tagum. Yes, Ayan. of course, mo na siya ang boss program Kuya Jim, no. Oo. Idalon na nato ang mga services sa Wow. LTO Region 11 sa ato mga barangay. Hala, nagadoon na ba yung ato ang service caravan? Yes, Diba? so nagaduwa na to service caravan, pero nag-una ang pipila sa itong mga serbisyo. Yes. Kaya dili mo hunong ang mga Dili serbisyo. na maghulat-hulat atong service caravan. Atong service caravan hosted gyud sa atong LGU Tagum. Yes, and dili na gyud dili man gyud ni mo hunong ni ato ang syudad Kuya Jim og paghanyag og mga services. Yes, dili gyud mo unda ang syudad sa Tagum City hangtod napay nabiling walay tuli. Grabe. Kada tuig na ama jud Kuya Jim. Kada tuig na gyud nagtuig. Basta napay ginikanang walay tuli. ang ginikanan. Ang ginikanan. Uy. Andaming mo tuli. Ako mismo. Siya mismo. Kaya na Ako ang taga-tuli. Pangandam lang mo kay 60 years old and up. Si Kuya Jim ang tulian na. Maso na tong gamiton ana. Walay anesthesiahay. Walay anesthesiahay, usap lang mo og bayabas. Usap og bayabas kato inusap mo to ilato sa inyo ha. Mao na ta siya, dire-diretso na ta. Ang dami-dami. Ipangita na si Kuya Jim. Relax lang mo. Padulong na nag-live pa gani. Comment Nag-live down pa. below lang mo. Nasa comment section. Ayan, so ladies and gentlemen, mo to no ato pong pahimus na natin dyan. Kaya kung Yes. magpatuli po ba ka in private, Mahal mahal po na siya. po siya, Kuya Mahal Jim. siya. Depende sa kadakon. Kuan lang mo kapag ng mga syempre atong mga services no. Di man jud malikayan mapicturean. Di mapicturean mo pero don't worry kay private gid kaayo ang atong mga pictures. Ayan, so thank you kaayo po sa ato ang mga ever supportive nato nga mga workaholic kay nato ang kawa ng mga empleyado. Yes, and daghan pud kaayong salamat sa ato ang mga partners na karon Partners, Kuya Jim. yes. Of course ang atong mga regional na partners nato Kuya Jim. Oo. Dili na lang ang syudad dili na lang diri sa atong syudad ang makig-partner with each other. Muna ko ang anuhan natin dyan, ako ang biliban kay dati. Diba? Unsa na tawag anang kita ang magukod nga mo partner sa tuwa. Yes. But now, Karon magpapirma na og mo. sila na gyud ang nagaadtong gusto gid sila Yes. timbayayong sa tuang syudad sa Tagum Sila na City. ang mag-present sa to project. Ayan, daghang kayong salamat mga suki na tutig paminaw. Ang oras alas 7 na 53 sa buntag wala na lang Thank nato na bantayan no kay grabe kay marites kay diay sa taas-taas kay panahon. Daghang kayong salamat pag-uban-uban gihapon kita og mga adlaw diri lamang sa tong programa matag adang Lunes hangtod Biyernes sa isa ka oras tong pagchikan sa usa ka malipayon malipayong buntag. Dakbayan sa Tagum ako si Kuya Jim and syempre. And of course, this is Ate Jai. Have a blessed day everyone. Okay, amping kanunay. Bye-bye. Bye. Inyo nang nadungog ang usa ka programa nga naghatag sa inyong impormasyon, katikaran, kalambuan ug mga nag-unang panghitabo dinhi sa syudad sa Tagum. Padayon sa pagpaminaw sa Radyo Tagum 99.1 hantod sunod higayon. Daghang salamat. Magandang